Mas
Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aram tako sa mga gisad ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod siyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaunta nga sa himayaong pagkabanhaw, kinaamong gipangayo, pinag ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sundan kronis gahapon sa mga katuigan ng walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sundan kronis gahapon sa mga katuigan ng walay katapusan. Itang tanan, himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan ng walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. May gabi. Kung pagpanaw ni kalibutan, ang kauban ko kalisod o pagsulay, ang imong kamot na tanako nagpuput, maoy pasalit sa pagbulit, gikan sa langit nun nga mahal. San Jose, tunay kong kaaba, sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag, pagkabo sa mga gilaraw, kanang utang maayo, tanan isang dikong tanimo. San Jose, among amahan sa pagtong, ang mahilong nga mga tunog mo, pagasundol ko, pagasundol ko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Hesus Kristo, o ang gugma sa Dios, o ang pahiusa sa Espiritu Santo, manaag kaninyo. Nasa kanimo. May suon karong unang adlaw sa tuang tulog ka adlaw pangandam sa ika-27 dedication anniversary sa tong parokya San Joseph Patriarch. Harang kita maandam sa pagsaulog ni Santos nga misa ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Amin. Kasala kanimo, o nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, kaluoy kami. Kaluoy
Kalauntag sa Dios magahom sa tanan o pasaluon sa atong mga sala. Dadoon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagahom, among kalauman og kusog, kunula ikaw wala kami mahimo, tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, og pagpahimuot kanimo sa among mga buhat, og tinguha, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa kaduhang basahon sa mga hari. Sa dihang hapit na bayawon sa Ginoo si Elias ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos. Nagpanaw si Elias ug si Eliseo gikan sa Gilgal. Unya si Elias miingon, hangyoon ko ikaw sa paghulat dinhi, kay paadtuon ako sa Ginoo sa suba sa Jordan. Apan si Eliseo miingon, samtang buhi ang Ginoo ug ikaw buhi usab, dili gayud ako mobulag kanimo. Busa nangadto silang duha. Kalimaan katawo sa pundok sa mga propeta, nangadto usab ug mibarog sila halayo kang Elias ug kang Eliseo. Samtang silang duha nagtindog daplin sa Jordan. Unya gikuha ni Elias ang iyang kupo ug gipilo ug gihampak niya niini ang tubig. Ug nabahin ang tubig ug milatas silang duha. Sa dihang nakalabang na sila, si Elias miingon kang Eliseo, unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo sa dili pa ako kuhaon sa Ginoo? Og si Eliseo miingon, buot ko nga maako ang duha kapilo sa imong gahom. Og si Elias miingon, lisod ka ng imong gipangayo, apan kun makakita ka kanako, samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Kung dili ka makakita kanako, dili kini matuman. Ug samtang nagpadayon sila paglakat ug pagsultihanay, sa kalit may karwahe nga kalayo nga giguyod ug mga kabayo nga kalayo usab, may patiliwala kanila. Og si Elias gibayaw ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos. Nakakita niini si Eliseo ug misinggit siya, amahan ko. Ania ang mga karwahe ug mga kabalyero sa Israel. Ug wala na niya makita si Elias. Unya gikuha niya ang iyang bisti ug gigisi niya kini sa duha ka bahin, aron pagpakita sa kasubo. Gikuha usab niya ang kupo ni Elias nga nahulog ug mibalik siya pagbarog daplin sa Jordan. Unya gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias ug miingon siya, hain man ang Ginoo, ang Dios ni Elias. Diha-diha nabahin ang tubig ug milabang niini si Eliseo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglao sa Ginoo. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Pagkadako sa kaayo, o Ginoo, nga imong gitagana lang kanila, nga nahadlo kanimo, ug nga kanila nga nagadango
kanimo, imong ipakita sa tubangan sa mga tao. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaong sa Ginoo. Itaguan mo sila diha sa landong sa imong atubangan, gikan sa dawtan laraw sa mga matarong. Ipanalipdan mo sila sulod sa imong puloy-anan, gikan sa pangaway sa mga dila. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong talan nga naglaong sa Ginoo. Igugmaa ang Ginoo, kamong maunungon kaniya. Ang Ginoo nagaamping sa tanan nga makanunayon, apan nagabalos kanila nga nagmahitason. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaong sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa puning, Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himyan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa mga tinunan, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makarawat o ganti ikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini pasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinagoga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo ngang naghimo sa ingon gigantihan na. Kuno galing mutabang ka sa usa ka taong kabos, himuah kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himuah kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti nimo. Ug kun magampog ka, ayaw pagningon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinagoga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka,
sulod ngadto sa imong lawak. Unya takpi ang pultahan og pagampo sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Og sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tingpagkaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom o panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ganyan ikaw, Kristo. Mayong gabi natong tanan. Unang adlaw sa Triduum, tulog adlaw pangandam, karong Sabado, ika-27, dedication anniversary sa parokya o parish church. Nga diin sa Ebanghelyo, kita pahimangnuan. AFP, A stands for almsgiving, F, fasting, P, prayer, tulo ka kinaiya, batasan, buluhaton. Sa mga Hudiyo, kinigyo nilahang subsub nga himuon. Pero si Jesus, iyahang gi padak-an, iyahang gi hatagan og maayong kahulugan sama sa almsgiving, buhat sa kaluoy, hatag sa imuhang hinabang sa katao. Dili ipakita, ipanghambog, o i-post ba sa Facebook, no, nga nakahatag ka, nakadonate ka, o nakatampo ka, kundi itago. Kaya kaybaw ang Ginoo sa imong gihatag, imong gihimo, almsgiving, fasting, no, pagpuasa. Makatabang ng pagpuasa, self-control, self-discipline, self-offering. Mas makatabang kung buhaton alang sa kayuhan sa imong isigkataw for the good of others. Manang ingon nila, simplify your life so that others may live. How to simplify? Sama pag puyo nga yano, imbes nga mo na imong buhaton, paliton, imong gitan-aw nga mas imo lang di lang nimo panakan ang imuhang paliton kay para makahatag ka sa uban. Pero sa tago, imuhang pagkontrol, paghatag alang sa naay makaon, no? Naay kapuy-an. O bahinoon, makapaeskwela ka sa imuhang pamilya, sa akong pamilya, katilingban, prayer, pagampo, ang pagampo, personal dialogue with God, lifting up our minds and heart to God. Personal encounter sa Ginoo. Personal. Kaya sa communal, mo na epekto sa imong pagampo. Sa itong pagampo, hinuon magsuon, nagyod tay ingon ta tentasyon o naatay mga buhaton. Gusto kita mahibawan. Acknowledgement. Tawano na siya. Pero gawag yun ta sa Ginoo. Ebanghelyo karon sama ni San Jose, silent worker. Daghang sag nahimo sa simbahan, atong kaluwasan, aron gayud maprotektahan, mahimo ang plano sa amahan para sa atong kaluwasan. San Jose, no? Ang patron, labi na sa dedication nato sa atong trabaho, nga haron gayud sa alon sa atong matampo sa katilingban, labi na sa kaluwasan, sa kalag. Kaya sa gugma o kaluoy sa Ginoo uban ka San Jose. Hinawat pa unta. Panindog. Pagampo sa katawhan. Magampo kita karon ngadto sa Dios uban sa atong panginahanglan o kita moingon Ginoo patalinghogi ang among pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan,
matinud-anong mutuman sa iyang tahas ug misyon sa pagbag-o, sa ingon si Kristo sa tataw, masinati sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalayhogi ang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian ug mga relihiyoso, makugihong musangyaw sa Ebanghelyo, pinaagi silang masaksihong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalayhogi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa lokal nga katilingban, magmatinud-anon ug magmanggihatagon diha sa ilang mga paghago, aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad, ug ang kahiusahan sa katawhan nga ilang gipanaarang alagaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalayhogi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa ilang pagpuyo, makakaplag sa talagsaong gugma ug pag-atiman sa Dios, pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalayhogi ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalang dong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalayhogi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalayhogi ang among pangamuyo. Dios sa among amahan, dongga ang among pangamuyo. Pilagi ni Jesus nga mao ang among dalan nga na kanimo. Kini among gipangayo, pila ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Offer our lives to the Lord above. We offer our hearts, for as Jesus we love. And now as we pray, may the Lord come and say that we're sharing His glory one day. We offer our hope for His day that we live. We know without Christ we have nothing to give. And now as we pray, may the Lord come and say that we're sharing His glory one day. And now as we pray, may the Lord come and say that we're sharing His glory one day. Nawata o Ginoo, hininga mong mga gasa, iman sa mong gugma, sa gupaog sa tosa. Ining panog, ining bino, ginamasak kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Sa tanan panalangin, sa kagat panalikdik, ang mahal mo nga lawas o bililhon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan.
Mga igsoon pagampo kamo. Arang ako o inyong sakripisyo, daw samahan nga makagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoo sa kapisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigay pagmamaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, tining pan og bino, gatagan mo kami og kalanon alang sa klawas og sa kalag. Ang santos nga misa, magbagoon ta sa among kusog, og maghatag ka namo og kaayo, sa kalag og sa lawas, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, o makagahom sa tanan. Angay og matarong ngayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinagin ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang mananubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo og nahimong tao kani Maria nga ulay. Tungod kadamo, midupas siya sa krus, aron pagbuntog sa kamatayon, o pagpalihag sa pagabanhaw. Sa iyong gituman niya ang imong pagbuot, o ipanag-iya niya ang sa kabalaang katawhan alang kanimo, o busa, uban sa mga anghel, mga santos kami, sa mga himaya, doon sa katingog sa pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagatuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Daingon ang nagawin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos sa iyong mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kagalingon mikuasyag pan. Pasalamat kanimo mipikas, mihatag sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, nahuman ang panihapon, mikwa siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag sa mga tinun-an ug miingon. Wata kini kaning kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo, o alang sa tanang mga tao, ara ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, ara paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan na natubos ka na mo. Pinaagi sa imong cross o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo
naghalad kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, Mirifel Ruben iyang kaabag nga mga obispo og sa tanang mga pari. Magsuon nga nangamatay, labi sila ang mahal sa kinabuhi. Malawang nga sila babanhal sa imong kaluoy, dahil sa tarapagso sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambis sa kinabing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa Jose yang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikang dahigon o amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihata na kanimo kagahong amahan, diyas kayo sa Espiritu Santo, ang tanan to sa kahangturan. Magkamagisamahan, kakita yung mga anak, o hiniosang simbahan. Oo. Ngayon mo kayong paso sa nang dautan, hati sa imong presyo mong kaluoy, mahalikay kami ka sa sala, may sa Kristo nga mong manunubos. Kay mo nga ng pinaian, ang gaumugang himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, ikang isang apostoles ang kalinaw, ibang kahinyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo,
Ayaw tanaw mga salig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, kami hatagi sa imong kalina og kahiusa. Ikabuhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kinos sa kanunay manaa kaninyo. Nasa kanino. Ato pakita ito panag-igsuunay. Peace, kalinaw, kalinaw, peace, peace. Cordero sa Diyos nga nagkawatan sa mga sala sa kaibukan. Kaloy kami, kaloy kami, hatayin kami sa Inimao si Kristo ang nagawagtang sa sala sa kalibutan. Walang nagdapit alas sa padapos sa Ginoo ning Kordero sa Dios. No, di ako angay makalawag kanimo papan pumulong mo lamang maayo. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timan sa kahiusa, makaparangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa ug kalinaw, kini among ipangayo naga ni Kristo among Ginoo. Amen.
kong kaaba sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalat. Pagkabot sa mga bilaraw, kanagutang maayo, kanalisang di ko kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilong nga mga tunog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. Ang Ginoo manakan ninyo. Nasab ko nimo. Ang Dios nalangan o nalipod ka ninyo. Ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa ato ng nahalad, darang kalinaw o ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon. At tunday ko ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon, atong pagsimbahon.